Good morning! Ako na bini guys. Padung na ni series. Hala na series guys. Wala may maka-intro. Sakay na mi guys. Padung kay may simala. So guys, on the way nami sa Simalanes Cristelo. Mura man isag Muslim guys. Anak man siguro isag Muslim. Hi sa anak. Ya tuwag duwas di ko tuwa. Nami yung tricycle guys. 50 ang pamasahe dahil padung dito. Gitingaw talang mo diri ma'am, dito. Ha? Gitingaw talang mo. Gaan talang mo camper lang so kawasa mo kuan wagi na ko. Saya, kuan, wagan talang wagi na camper. Pare ka na mo nga. Sige, matulog lang dito. Mupalit ko kay Mother's Day ay ugma, mupalit ko flowers para kang Mama Mary. Kaning puwa lang og kuan. Pila-pila ma'am. Sa kanang gwapa po. Pila na siya? 50 isa kuya. Halag ni Mama Mary. Ba ra bang white ma'am? Okay ra ma'am. Kasaman mubo. Ba siya ma'am padiri sa price. Lahi mo gusto size ang red ug ang white ma'am. Guys, wala Same mo price na sila. Imo day ang red. Kaya ate ang orange ako kanya kay pamilya. Kira na. Kini ang mama, kini mo ang duha. Kay pamilya man ni husband and wife. Para sa tanan nga viewers. Para sa tanan magpapamilya. Sama to na ikutang.
Dagbag guys kay kanon. Dara ma. Abi dong be, ako dong be. Ayaw dong be, kasi Bisa kami dari babaw jadi day mi makasud ditong dapita sa una guys pwede ka mo ato dito guys ja kanang ato ka dito mag ampo ja dari day di na pwede mo sud karon sige ko angi trabaho pa ja salamat kadto sa Mama Mary nakaabot mi dari ja pa daw namin mutagbong guys. Payung dia. Excuse. Itu rasa nakal. Uli nami guys. Daw na pod mitog kung sa ubos. Guys kay mga lubi guys na gimingawin ko sa buhol guys nakita ko mga lubi dari dia. Maduli kay wala sila nga putol sa bagyo dai na. Ay, daghan day naputol pero wag balwa sa maputol. Kamingaw sa buhol. Ingawan ko sa buhol guys, makakita ko mga ingani na mga kalubian. Mga baka. Namin guys, naka-standing ni. Okay, social distance. Video. Standing. Kanawan ko no. Wala may yan. Worth it siya. Abot nami guys. Karabig sacrifice na mo. Wait. Lang ha, kaya di pa may makaagi. Ah, boleh itu baru, boleh lingkut. Yeah.
Grabe standing oh. Hi, thank you Lord, nakabot na jud mi. Grabe mula si bunga hantod. Kuan. Standing. Okay ra kanak? May na lang. Sus, barat na. Sus, grabe pasahero ron guys, grabe. Gibisakay na lang dun namo kay grabe guys, nisakay na lang jud mi si standing mula jud si bunga dito sa Simala hantod diris Uslob, wala mi naka lingkod kay grabe punuag tanang mga series halos di mi hunungan mo ni sakay na lang jud mi sa standing kay di mi makauli og di mi mo sakay. Wala si Dante. Hala, naghihilak ng mga iro. Uy, salamat. Naabot na jud mi.